o sa imong tanaw lisod nimo mapusas, lisod nimo ma-acquire, lisod nimo siguro daugon, or butang talang problema, natay problema karon, lisod nimo sulbaron, makaigsunan dinhi daugon karon. Kung unsaon nato ni nga din ato ning maintrigar sa Dios ang atong problema, kay ang Dios mo ay mastaligan nato nga mohatag natog abilidad, nga mohatag natog kaalam. Nagmatter na ni makaigsunan sa decision. Nagmatter ni sa kaalam nga ihatag sa Dios nato. Kaya kung way kaalam sa Dios diri nato, lisod nimo i-manage, lisod nimo i-handle, lisod nimo sulbaron, lisod nimo i-overcome. Makaigsunan musuot kag sa dili. Dinhi babaw sa yuta na agyud tay nagkalain-laing kaaway. Natay nagkalain-lain nga mga